Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini anyong higala kabisaya Nonoy B ang mupambit usab kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Proverbs kapitulo 15 bersikulo 26 nga nagkanayon. Ang mga una-una sa dautan dulumtanan ngadto sa Ginoo. Apan ang mga pulong sa putli makapahimuot nga mga pulong. Kini nga bersikulo nagtudlo kanato nga ang sala nahitabo una sa kasing-kasing ug dayon sa una-una. Nagpasabot kini nga ang sala tinuod nga nahitabo sa kasing-kasing ug sa una-una sa tao. Gani si Kristo nagkanayon siya sa Matthew kapitulo 15 bersikulo 19, kay gikan sa kasing-kasing nagagawas ang daotang mga hunahuna, mga pagpatay, mga pagpanapaw, mga daotang pakighilawas, mga pagpangawat, bakak nga pagsaksi, mga pagpasipala. Salamat ug maayong adlaw.